Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tawo aron pagpanigom og pan nga igo lamang niya ng adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inig kasawumsom na makabaton sila karne ug sa pagabuntag madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto ug nagpangutan-anay sila unsa man kini. Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano kansang mga huna-huna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo may tungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang tawo, nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto, nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita sa mga tawo nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon.